Hi guys! So, maayong hapon. So, nagalood. Hi guys! It's me, Jer. Welcome to my channel. At kung nakasubscribe ka na sa aking channel, I welcome back. So, kay hapon naman, so, nagluto na ko kanon. Kaya nagpaabot lang sa ko nila, mama ug papa nga maabot. So, i-check sa nato kung, i-check sa nako kung naluto na ba ang akong giluto nga kanon. Og dinimaho na gyud ay. Basa-basa siya pero gamay na nagkuwang pero nimaho na gyud siya. Pahinayan na nato. So while naghuwat ko sa kanon nga muuga na tanaw sa nako akong lutuon nga sudan. So nato diri ko kasabot sa may siya tinabal man siguro ni siya. Basta gipalit nila mama sa kuan carbon. Basta man akong lutuan nga sudan karon guys. Palikon ako og check if nauga na ba ang kanon. Uga-uga na siya, so pag muna na to ang butane. Pagtangan ako sa ref guys, wala na dahil lamas. Ito sa kong gawas, mapayat sa kong lamas. Tumao to guys, pwedeng uwa na sa gawas. Kamati sa dyan ako masagol ani, kaya wala na yung lamas. Nada ikon. Pero na yung mga, sani? Nari Bombay. Narami diri sa mo. Yun na say ahos. So, moro ni agi atay. Kalimutan akong mantika. So, gihugasan ako niya ang bulad para dili kayo parat. Okay, niinit naman ang kaha. Ako nagibutang ang mantika. Okay, niinit naman og nibukan ng mantika. So, ako nagibutang ang bulad.
Akong gitimplahan og magic sarap daan guys ang bulad. So gihap ko sa kunidaan ng bulad kay lutuon na akong usab og kanang nanay siya sarsa. Kining mantika akong gigamit pag pirito sa bulad, mura sa akong gigamit pag gisa sa mga lamas. Medyo ni brown naman ang ahos, so ako nasang gibutang ang bombay. Nya guys, ako na dayong isunod ang mga kamatis. Dayon butangan dayon natog asukal. Dayon ako din gisunod ang suka nga piting pagkalami achar. Oh, kita ka na daghang kay glamas. Gitimpla na sa nakog magic sarap para mulasan na siya. Ug sa dihang pagtilaw nako perting asluma, butang na tog tubig gamay. Agoy, nagyaw-yaw na si Amster kay gimutog na. Mangita man ta ko kuha niyo posporo. Dili na lang ko. Dili sa. Kani ya.
In fairness guys, lamig yun siya, why Joe? Diri na lang ko to itong video guys. I hope you like this video and please don't forget to like and subscribe. Thank you, mwah.